Good morning. Good morning mga anak sa Dios. Amen. Nanasabta lang sa pagpamati sa pulong sa tong buhi nga Dios. Ang Dios maayo kayo sa matag isa. Amen. Praise God. Grabe kanindot o grabe ka maayo tong buhi nga Dios. Okay? Dili ta magalangan ato ta sa tong church declaration. Sabay ta. Okay? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen. Okay, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Do you believe that? Ang pulong sa Ginoo igsoon, kung unsa imong ginadeclare, kung unsa imong ginahunahuna igsoon, it will come to pass para sa imong kinabuhi. Imuha nang madawat, imuha nang ma-enjoy igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah. O dili ta magalangan igsoon, ato ta sa atong unang basahon nga gipadayag sa Ginoo sa kuha nining kabuntagon niining semanaha kung unsa gyud ang kagustuhan gusto ipaabot sa Ginoo siya mga katawhan. Amen. Atong pagakuhaon ang unang basahon diha sa Hebrehanon chapter 13 verse 5. Ang pulong sa Dios nagaingon. Ingon siya, likayin ninyo ang paghigugma sa kwarta. Hinuon pagkontento kamo sa unsalay anaa kaninyo. Tungod kay nagaingon ng Dios, dili ko gayud kamo biyaan ug dili ko gayud kamo pasagdan. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong. Amen. Nining kabuntagon mga igsoon, ang Dios sa kanunay nagapahinomdom kano sa tuwa sa tumatag-usan nato kay kinabuhi nga dili ta magkabalaka, dili ta magkaproblema tungod kay ingon siya, dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan. Praise God. Karon si manaha igsoon, samtang nagatuon ko sa pulong sa Ginoo ko, Lord, unsa man gyud Lord ang gusto nimo ipaabot sa imong mga katawhan. Ug mao ni iyang gipadayag sa ako ang atima nga nagaingon siya, hangtod sa walay katapusan dili ka mag-inusara. Mo na ang tema nato nga atong pagkatun-an karong buntaga igsoon. Amen. Praise God. Nganong nagsaad man ang Dios nga dili ta niya biyaan ni pasagdan. Praise God. Ngano di ay unsa di ay naa dinhi sa kalibutan nganong nagpasidaan ang Dios nganhi kanato. Praise God. Sa inyong tanaw ngano kaya? Tungod kay wala kita mahibalo kung unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi ugma o sa sunod. Mao nang ginadasig ta sa Ginoo kanunay sa iyang pulong ug kinasaaran. Amen. Praise God. Nindot kay na siya igsoon na ang pulong sa Ginoo igsoon always sa kanunay nagadasig sa tuwa tungod kay wala ta kabalo sa tong ugma. Mo na ang pulong sa Ginoo nagapahinumdum sa tuig igsoon nga dili ta angay magkabalaka, dili ta angay magkaproblema. Amen. Aduna tay tan-awon nga mga panghitabo diha sa Biblia nga makuhaan nato og pagtulunan. Amen. Praise God. Atong unang tan-awon, imong tan-awon ang mga Israelita igsoon kung unsa ka maayo ang Ginoo sa ilaha. Ang mga Israelita nga giluwas sa Dios gikan sa man mga mangtas kaayo nga mga Ehiptohanon. O bisan pa nga gipikas sa Dios ang dagat nga pula aron lang makalakaw sila sa mala nga dalan human sa tanang gibuhat sa Dios sa ilahang kinabuhi. Ilaha gihapon gibalibaran ang pagsulod sa maanindot nga yuta nga gisaad sa Dios kanila. Praise God. Nganong nakaingon man ko nga ilang ginabalibaran? Tungod kay nagtuo sila sa sumbong sa napulo ka mga leaders ug nagpadala sila sa ilang kahadlok. Praise God. Makita nimo na tungod sa mga higante nga ilang nakita ug nganong nadala sila sa sumbong. Nahadlok sila tungod sa sumbong sa napulo ka mga leaders nga kung grabe ang lugar. May sila nga nindot unta. Pero grabe ang kalaban nato mga higanti, dili kaya. Praise God. Ug nganong nadala man sila sa sumbong sa napulo ka mga leaders?
Wala ba mo kapangutana igsoon nga ang Dios gikan sa pagsugod nga gipagawas sila sa Ehipto nga hanto didto nga mga panahon, daghang mga milagro ang na-experience nila, daghang mga kaayuhan, mga gahom nga gipakita sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Kinilang mga higante, praise God, nahadlok sila. Ngano igsoon? Hallelujah. Kung imong tan-aw ang pulong sa Ginoo igsoon, and siya tungod kay wala sila nagtuo sa saad sa Ginoo nga atimanon sila. Igsoon kung nagtuo lang sila, dili to mahitabo. Apan ang mga tao kaniadto mga gahi ug ulo, wala sila mituo. Unsa may ilang ginabuhat? Ang ila hinuong ginahimo, nagsige naman hinuon sila og reklamo diha sa ilahang tulda. Ug mibalibad sa pagtuman sa kagustuhan sa Dios. Ang Salmo 106 versikulo 24 nagaingon, nagdumili pagayud sila sa pagsulod sa maayong yuta, kay wala sila mutuo sa saad sa Dios. Mo dayson, mo nang nagkaroon sila kahadlok, wala sila nagpadayon tungod kay nagtuo sila nga wala sila giatiman sa Dios. Wala gipasagdan sila sa Dios igsoon. Pero ang Dios nga nagkuha sa ilaha igsoon, dili kabalong mapasagad. Dili kabalong nga mupiya. Gikan pa sa Ehipto, giatiman sila pag-ayo sa Ginoo. Daghang mga milagro ilang na experience, pero wala sila unsang klase nga mga tao. Unsang klase. Ha? Grabe. Sa kadaghan sa ilang kasinatian nga mga milagro nga gibuhat sa Dios sa ilahang kinabuhi, wala gihapon sila mutuo sa Dios. Pagkagahi ulo nga mga tao. Mao nang hangtod karon, ang kaluwasan sa ubang mga Hudiyo wala pa moabot tungod sa ilang kagahi sa ulo. Kay nagsige pa sila og tamod o pagsunod sa balaod. Susama pud sa atong panahon karon. Nag-ingon na gani ang pulong sa Ginoo nga naluwas ta tungod sa atong pagtuo, pinaagi sa grasya aron walay makapanghambog. Ingon ang Episo 2:8, ug ang pagkamatarong gasa nga gikan sa Ginoo. Kung imong tan-awon, mingon pagyud ang uban nga dili. Kailangan ka maning kamot, work out your salvation, pag-antos aron ka maluwas, paning kamot pagpakabalaan. Kay kung dili ka maning kamot pagpakabalaan, dili ka maluwas. Grabe. Murabag ka ng gitagaan na kaugasa nga gikan sa imong higala. Unya pagdawat sa imong higala, mingon siya nga, uy, nindot lagi ning imong regalo sa kuha. Pila man kay akong bayaran. Praise God. Kabalo kay igsoon, mao ni ang nahitabo sa kaluwasan ug pagkamatarong nga gihatag ni Kristo sa mga tao sa kalibutan karon. Gihatag niya sa ato nga libre ang atong kaluwasan ug ang pagkamatarong. Apan ang gusto sa tao nga iyaha pagayong haguan ug bayad, paningkamutan. Kung ikaw kaya ang muhatag sa imong higala ug regalo, unya ingon na naon ka, unsa kay imong bation? Dili lalim. Di ba? Mura ba og giingnan nimo ang Dios igsoon nga, uy, Jesus, dili pa man to sakto ang imong gibuhat o pagpakamatay didto sa cross, alang kanako o alang kanamo. Maghago sa ko. Ako na lang maningkamot. Kaya naman, nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Galatians chapter 2 verse 21, ingon siya, wala ko gipakawalay pulos ang kaluoy sa Dios, kay kun ang pagtuman sa kasuguan mao ang pamaagi nga pakamatarungon sa Dios ang tao. Nan, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. Praise God. Ingon siya, kun ang pagkamatarong makuha nimo pinaagi sa imong pagdamod, pagsunod sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo sa cross. Ganahan kaya ka. Praise God. Nga tungod sa imong pagpaningkamot, imong gipakawalay bili ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Tama gyud ang gipadayag sa Ginoo atong last Sunday nga wali.
nga ang pagtulunan nga ginawali ni Apostol Pablo kinahanglan jud ang giya sa balaang Espiritu Santo aron masabtan sa usa ka tawo ang pagtulunan mahitungod sa grasya. Ingon siya sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Mo na yang ginaingon atong last wali atong Sunday. Apan ang Dios igsuon, grabe ka mapaubsanon. Naghulat lang gyud siya sa imuha nga mosalig lang ka sa iyaha. Wala kaniya gipugos. Wala kaniya gitiunan og kutsilyo aron mosalig ka sa iyaha. Ang Dios pa mismo ang nangita og pamaagi nga mosalig lang jud ka sa iyaha. Igsoon. Praise God. In Jeremiah chapter 32 verse 39 to 40, ingon siya, hatagan ko sila usal lamang katinguha sa kinabuhi. Ang pagbaton og kahadlok kanako sa tibuok nilang kinabuhi alang sa ilang kaugalingong kaayuhan ug sa kaayuhan sa ilang kaliwatan. Ang Dios ang mangita og pamaagi para sa imong igsoon. Wala ka gipugos sa Ginoo, wala kanya gituunan, pero ang Dios naghulat siya sa imuha, pero ang Dios ang nangita og pamaagi nga ikaw ug ako magkaroon og tinguha og kahadlok ngadto sa tungguhi nga Dios tungod kay gimahal kaniya igsoon, para sa imuhang kaayuhan, para sa akong kaayuhan, para sa kaayuhan sa atong mga kaliwatan. Amen? Sa verse 40 ingon siya, unya maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kanila. Dili ako muhunong sa pagbuhat ug maayo alang kanila ug himuon ko silang mahadlokon ug matinumanon kanako sa bug-os nilang kasing-kasing aron dili na sila mutalikod pa kanako. Praise God. Ang Dios ang nangita og pamaagi igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo, pag ang Dios nagpili sa imuha, pag ang Dios ang mukuha sa imuha, dili motugot ang Dios nga mutalikod ka sa iya. Sa pagluwas ni Kristo sa imuha igsoon, sa pagpakamatay ni Kristo dito sa cross para sa imuha igsoon, gipakamatyan ka hangtod sa walay katapusan. Kung gipili ka sa Ginoo igsoon, walay si bisan kinsa makakuha kanimo gikan sa gugma o gikan sa kamot sa atong buhi nga Dios. Amen? Amen. Praise God. Unang pulong sa Ginoo igsoon. Ikaduha nga tao sa Ginoo nga nakasinati sa pagkamaayo sa Ginoo o sa mga dagkong milagro. Akong ipaila kaninyo ang usa ka tawo nga gigamit pag-ayo sa Ginoo sa bisan unsa nga paagi. Apan miabot ang panahon nga mibati usab siya kahadlok, kagul-anan ug halos maghikog na lang. O kini siya mao si propeta Elias. Bisan pa sa panahon nga ang Dios nagahatag kaniya og dagkong kadaugan, dagkong mga milagro sa kinabuhi, apan miabot ang panahon nga nahadlok siya sa hulga sa usa ka reyna nga patsyon siya. Hangtod nga nangandoy na lang siya nga mamatay. Atong basahon ang unang mga hari kapitulo 19 bersikulo 4, ang pulong sa Dios nagaingon, unya mibaklay siya ug mga usa ka adlaw paingon sa kamingawan, mihunong siya ug milingkod ilalom sa kahoy ug nagaampo nga mamatay na lang unta siya. Mingan siya, husto na Ginoo, kuhaan na lang ang akong kinabuhi, wala ako'y kalainan sa akong mga katigulangan. Katingadaan, di ba? Bisan ang ilado nga tao sa Ginoo nga naa sa pinakataas nga kalampusan sa kinabuhi, panusa ka adlaw ni ana nakasinati sa hilabihang pagkaluya o pagkadepress sa kinabuhi. Panang Dios wala mibiya kang Elias igsoon. Sa iyahang hilabihan kawalay paglaom, giatiman siya sa Dios, wala siya gipasagdan. Hinuon ang Dios naghinay-hinay pagtugot sa usa ka propeta nga gikapoy pag-ayo nga makatulog. O nagpadala sa iyang mga anghel aron sa pag-atiman o pagpakaon kaniya sa init nga mga pagkaon. Atong basahon ang pulong sa Dios diha sa unang mga hari chapter 19 verse 5 to 6. Ato lang i-continue. Ngayon siya dito, unya mihigda siya ilalom sa kahoy ug nakatulog. Sa kalit lang may anghel nga mikuhit kaniya ug miingon, bangon ug kaon. Pagtan-aw niya, may nakita siya sa ihang uluhan nga pan nga giluto sa gipainit nga bato
ug tubig nga gisulod sa tibod. Mikaon siya og miinom ug mihigda pag-usab. Kabalo ba mo mga igsoon nga ang Dios nagauban kang Elias? Sa diha nga anaa siya sa langob aron sa pag-google sa gabi. Sa panahon sa ihang kalisod igsoon, sa panahon sa ihang kagulanan, ang Dios wala mingbiya kang Elias. Ang Dios nakig-uban kang propeta Elias igsoon. Tungod kay pinili siya, gimahal siya sa Ginoo. Amen? Amen. Kung imong tanawon, ang Dios wala nimbiya kang Elias. Sa diha nga kung imong basahon, tanan na diha ning baktas na pud siya o niadto siya sa langob. Aron sa pag-google sa gabi dito siya matulog hangtod mabuntagan. Nganong nakaingon man ko igsoon nga ang Dios nagauban kang Elias. Kay tungod sa verse 9, ang Dios nangutana kang Elias kung unsay iyang gibuhat dito. Ug dito iyang gisugilon ang tanan kung unsa ang nahitabo. Nakita ba nimo igsoon kung giunsa sa Dios pagatiman si Elias? Sa diha nga ana siya sa lalom kaayo ug dili mabangbang nga mga panghitabo sa kinabuhi. Gihupay siya sa Dios ang iyang kahadlok. Ug giatiman siya pag-ayo aron mahibalik siya sa pagkahingpit ug sa walay pagbabag nga ang ilado nga tao sa Ginoo mailhan pagayod ug maayo ug misamot kalig-on. Praise God. Makita, amen? Kung imong tan-aw ang kinabuhi ni Elias igsoon, grabe siya kapalangga sa Ginoo. Sa iyang kasub-anan, sa iyang mga kasinatian. Layman ka, nangandoy na lang nga, mamatay na lang siya. Kinsa ba kaninyo igsoon nga naka-experience ana tungod sa mga problema? Lord, kuhaan na lang ko. Murag di naman ako kaya, lisod naman kaayo, kapoy naman. Murag lamit naman Lord nga makig-uban sa imuha. Lamit na Lord nga mutapad sa imuha, mugako sa imuha. Tungod kay kabalo ko nga maayo ka. Ano ba? Na-experience ba ninyo igsoon? Na gusto lang ninyo mobalik sa Ginoo? Praise God, kung wala pa, namoy mayong panigingnan. Namoy example sa Biblia nga makuhaan ninyo pagtulunan mo si Propeta Elias. Praise God. Amen? Praise God. Makita usab nato diha sa Biblia nga adunay mga disipulo nga mikurog sa kadlok sa dihang nagpakita si Ginoong Hesus kanila didto sa ibabaw sa kwarto nga ilang tigumanan. Pagkahuman sa iyang pagkabanaw. Kung imong basahon ang Lucas 24:37 ingon siya dito. Gikulbaan og nahadlok gayud sila kay abi nilag kalag ang ilang nakita. Praise God. Sa una day nga panahon igsoon no, naa ka nang giingon lang, uy nay kalag ning balik ang kalag ni Talpulano. Gituuhan na pud na sa kalagahanan sa una kay naman. Tanaw nimo ang mga disipulo na ingon nga, uy naa ang kalag ni Jesus, nahadlok sila. Kay nagpakita ang kalag ni Jesus sa ila pero wala sila tuig igsoon nga si Kristo di ito ang nakiguban sila, nagpakita sa ila. Kung pangutan mo mong Biblia igsoon ba, wala ba naghisgot si Ginoong Hesus nga mahitungod sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay? Wala mo kapangutana na anong nahadlok pa man ang mga apostoles, ang mga disipulo? Igsoon sa makadaghan gibalik-balik ni Ginoong Hesus ang panghitabo, ang mahitabo sa iya nga mag-antos siya, mamatay siya o sa ikatulo nga adlaw mabanhaw siya, di ba? Kadaghan niya nagibalik-balik. Dili dapat mahadlok ang mga disipulo kay ginaistoryahan naman sila. Pero nganong nahadlok man sila igsoon? Nganong nahadlok mga disipulo? Tungod kay wala sila nagtuo nga mamatay o mabanhaw pagbalik si Ginoong Hesus. Mao po na sa mga Israelita sa una. Kung nagtuo sila sa saad sa Ginoo, kung nagtuo sila nga giatiman sila sa Ginoo, dili sila mahadlok. Ang mga disipulo usab kung nagtuo sila sige pa yung istorya ni Kristo samtang buhi pa siya, dili na sila matingala nga magpakita si Kristo sa ilaha. Diba? Sa Biblia, daghang mabasa og nga panghitabo sa kinabuhi sa tao nga wala makasulod, wala makadawat, nang hadlok unsa pa diha. Nya dali lang pud kaayo ta makahukom sa ilaha nga kulang sa pagtuo, walay pagsalig. Praise God. Mo na siya igsoon. Pagkahuman atong tanan igsoon, ang Dios wala gayod
mapalaw o mupakyas ni bisan kinsa nga nagbutang sa ilang pagsalig sa Ginoo. Ay bisan katong anaa sa punerarya nga naa sa kagulanan sa dihang magpakita si Ginoong Hesus, ang kagulanan mahimo man hinuong kalipay o selebrasyon alang kanila. Kaya naman, si Kristo ang nagdala sa kasadya. Si Kristo ang nagdala sa kalipay. Si Kristo ang nagdala sa kinabuhi. Amen? Praise God. Yang ano man lagi, pag makasinati na ganita o mga pagsulay, ang kasagarang reaksyon sa mga tao is, hala, naunsa naman ni Lord? Kahadlok ba? Hala Lord, wala naman ko'y trabaho. Unsaon na lang nako ni ani karon. Wala ko'y ipon. Isa pa walay mo dawat. Og trabaho karon kay hinay ang negosyo tungod sa COVID-19. Diba? Unsa naman lang among kaunon ani? Mao ni ang atong mga reaksyon, di ba? Mura man og kung imong tanaw ba, ang atong kinabuhi karon mura ta og naata sa sitwasyon sa mga disipulo, sa mga Israelita. Praise God. Murag atong nahimong reaction karon igsoon murag parehas gud sa atong gitun-an sa pulong sa Ginoo. Diba? Igsoon, ang pulong sa Dios nagaingon sa pagsugod pa lang nga iyatang ubanan og dili ta niya pasagdan. Kung imong tan-awon, ang atong first nga word of God, first nga bersikulo, ingon siya, dili ta niya pasagdan, ubanan ta niya. Busa ayaw undang sa pagsalig sa Ginoo igsoon. Kay ang Dios andam sa kanunay nga moatiman, mo panalangin ug dili kaniya biyaan. Kung sa imong tan-aw nakulangan ka sa pagtuo, ayaw kabalaka kay ang pulong sa Dios nagaingon sa Isaias 42 versikulo 3, ingon siya, ang pulong sa Dios nagaingon, dili niya pasagdan ang mga maluyas sa pagtuo, kay tabangan niya ang tanan bisan ang gamay lang gayud og pagtuo. Sa iyang pagkamatinumanon ipatuman gayud niya ang hustisya. Kung nakulangan kag pagtuo pagsalig igsoon, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Ang saad sa Ginoo igsoon na iyang gisulat sa iyang pulong sa Isaiah 42:3. Aduna may mga adlaw nga gibati nimo nga naginasara ka? Dili lang kay nakulangan ka og kauban, apan ka ng pagbati na nga sa imong hunahuna nga walay makasabot nimo, o dili ba kaya kanang wala gyud gusto. Katong mga panahona mao'y nakahimo kanimong dramatika ayo ka o gusto kang mag-inusara na lang, walay gana makig-istorya sa mga tao. Kabalo pa kaigsoon nga sa dihang si Kristo nag-antos sa labihang kasakitan, kaulawan ug mga pagtamay, wala niya gibali igsoon. Aron lang siguruhon niya nga ikaw ug ako dili magantos. Ang iyang kamatayan dito sa cross tungod na sa atong mga sala ug walay lain. Nahimulag bisan sa iyang amahan. Grabe ang pag-antos ni Kristo igsoon. Kung imong basahon ang Salmo 88:18, ingon siya, ang pulong sa Dios, gipalayo mo kanako ang akong mga hinugugma ug mga higala. Ang kangit-ngit na lang ang nahibilin kong kauban. Praise God. Kung imong paminahon, grabe makaluya. Pagka makaluluoy, di ba? Grabe yun. Makabungkag sa kasing-kasing sa usa ka amahan nga silutan ang iyahang kaugalingon ug pinalangga nga anak. Praise God. Hallelujah. Sakit kay igsoon. Apan tungod kay gihigugma ta sa Dios pag-ayo ug kabalo ang Dios nga walay lain mahimong angayan nga halad sakripisyo bugti sa silot para sa atong mga sala, aron lang mapasig-uli ta balik ngadto sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo igsoon nagaingon in Colossus chapter 1 verse 19 to 22, ingon siya, kay buot sa Dios nga amahan nga ang kinatibuk-an sa iyang pagka-Dios makita tanan diha kang Kristo.
O pinaagi kang Kristo na pagsiguli sa Dios ang iyang maayong relasyon sa tanan niyang binuhat. Tungod sa gibuhat ni Kristo Ison, tungod sa pag-antos ni Kristo, tungod sa wala niya pagbali sa mga pagtamay, kaulawan, kasakitan nga iyang giantos dito sa cross, tungod alang kanimo ug kanako. Maoy nagpasiguli sa atong relasyon sa atong buhi nga Dios ug nganhi kanato. Praise God. Sa tanan dinhi sa langit ug sa yuta, mao kato ang nahitabo ison. Gihimo niya kini pinaagi sa dugo ni Kristo dito sa cross. Tungod sa dugo ni Kristo dito sa cross nga miagas dito sa cross igsoon, ikaw ug ako napasiguli na ang atong relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Sa verse 21 ingon siya, kaniadto layo kamo sa Dios ug nahimo niya kamong mga kaaway tungod sa inyong daotang mga hunahuna ug mga binuhatan. Kaniadto igsoon mga kaaway ta sa Dios. Tungod kay atong mga nahuna-huna ug mga binuhatan, pulos gyud supak sa kabubuton sa Dios. Pero tungod sa gibuhat ni Kristo igsoon, tungod sa iyahang pagpatiliwala batok sa Dios ug ang tali sa Dios ug kanato igsoon, nahimo kang pinalangga nga mga anak sa Dios. Praise God. Hallelujah. Sa 22 ingon siya, apan karon napasiguli na kamo sa Dios sa iyang kaugalingong pinaagi sa kamatayon sa tawhanong lawas ni Kristo. Napasiguli ta igsoon, dili sa ato ang pamaagi, kundili sa pamaagi sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus nga mo'y nagpakamatay alang kanato. Karon madala na niya kamo sa iyang presensya nga walay sala, hinlo ug walay ikasaway. Sa una igsoon, madunggan na to kasagaran is paningkamot mo nga dili mo makasala, paningkamot mo nga mahinlo mo, paningkamot nga walay ikasaway kaninyo para makaduol mo, makaadto mo sa gingharian sa langit igsoon. Pero sa tinuod lang dai igsoon, ang pamaagi sa Dios ang makahimo kanimong limpyo, ang pamaagi sa Dios ang makahimo kanimo nga walay sala, ang pamaagi sa Dios ang makahimo kanimo nga walay ikasaway sa atubangan sa Dios, ang pamaagi nga gibuhat ni Kristo didto sa cross nga pinaagi sa iyang dugo, ikaw ug ako nalimpyohan. Mo din na ang igsoon ang mga pamaagi, dili imuhang pamaagi, dili imuhang paningkamot, dili imuhang paghago aron ka maluwas, aron ka mabalaan, aron ka mamataron, kung dili pamaagi sa atong buhi nga Dios. Siya ang nangita og pamaagi para sa imuha o para sa akwa, aron kita makaadto sa gingharian sa langit. Amen. Inana ka maayo ang Ginoo igsoon. Inana kaniya ka mahal. O kining tanan igsoon na hitabo tungod kay adunay tigpataliwala, tali kanato ug sa Dios. Kung imong basahon ang pulong sa Dios sa 1 Timothy chapter 2 verse 5, kay may usa lang ka Dios ug may usa lang ka tigpataliwala, tali sa Dios ug sa mga tao. Kini walay lain kundili ang tao nga si Kristo Jesus. Siya ang tigpataliwala kanato igsoon. Siya ang nagatuol sa Amahan aron magpakiluoy para sa imuha igsoon. Siya ang atong pangulong pare, siya ang atong mahigugmaon nga manluluwas, siya ang atong katabang, siya ang atong kaalam, siya ang atong gahom, siya ang atong protector, siya ang tanan alang kanato igsoon, ug wala tay mahimo kung wala ang Dios. Dili nato kaya, dili ta makasurvive dinhi sa kalubutan kung wala ang Dios. Busa si Kristo lang ang susi sa tanan. Ug sa dihang gipas-an ni Ginoong Hesus ang kabugat sa sala sa mga tao sa kalibutan ug ang kahugaw ug kasub-anan dito sa cross, ang balaang mata sa Dios even wala gani makatan-aw sa ihang pinalanggang anak didto nga nagbitay ibabaw sa cross. Ug sa dihang misiyagit sa makasug si Ginoong Hesus sa panahon sa iyang kasakitan, Dios ko, nganong kibiyaan mo ako. Iya tong gibuhat ang tanan igsoon. Nganong nakasinggit man siya, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Aron ikaw ug ako, kita karon nga mga anak sa Dios, makasinggit na unya sa Dios og amahan ko, nganong gihigugma mo ako pag-ayo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Gibuhat to tanan ni Kristo igsoon aron ikaw ug ako makaduol sa Amahan, makasinggit sa Amahan o
nganong gihigugma mo ako pag-ayo. Praise God. Ang kamatayon ni Kristo dito sa cross mao'y nagahatag kanato og tinuod nga kagawasan gikan sa pagkainusaro ug pagkawalay pag-asa. Tungod sa iyang gibuhat, karon wala nay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Kay nagaingon ang pulong sa Dios diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 38 ug sa 39 ang pulong sa Dios nagaingon. Kay nasiguro ko gayud nga walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga gipakita niya pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Bisan pa ang kinabuhi dinhi o ang kamatayon, ang mga anghel o mga demonyo, ang mga panghitabo karon o ang mahitabo sa umaabot, ang mga maigahom, ang mga anaa sa ibabaw o sa ilalom sa kalibutan o bisan unsa pa nga mga binuhat sa Dios dili makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Praise God. Walay makapahimulag kanimo igsoon. Walay makatanggal kanimo gikan sa kamot o gikan sa gugma sa atong buhi nga Dios. Grabe no? Bisan pa ang mga binuhat sa Dios, dili makakuha kanimo sa gugma sa Ginoo. Dili makatanggal kanimo gikan sa kamot sa Ginoo. Inana ang kamaayo sa Dios igsoon tungod na sa gibuhat ni Kristo para sa imong igsoon, tungod sa pamaagi sa Dios nga mahimo kang walay sala, limpyo, hinlo, walay ikasaway, ug angayan ka diha sa pamilya sa Dios. Angayan ka diha sa langit. Angayan ka sa saad sa Dios. Angayan ka nga mudawat sa mga panalangin nga gikan sa Dios tungod kay ikaw ug ako limpyo, angayan, takos ug matarong balaan sa mata sa Ginoo igsoon. Amen? Inaana ang atong buhi nga Dios. Inaana siya kamaayo. Tungod kaniya gikuha ang angayan kanato nga silot ug iyang giantos ang tanan aron kita karon bisan sa kamingaw sa mga adlaw nga imong nasinati, mga problema, mga kabalaka ug pagkawalay paglaom, dili ka makulangan, dili ka mag-inusara, bisan pa ang relasyon sa imong kinabuhi uban sa Dios ug sa mga tao mabuhong o mag-apaw-apaw. Gibayad ni Jesus ang iyang kinabuhi aron ikaw kanunay duol diha kaniya. Ayaw tuhi kadtong mga panahon nga nagpuyo ka diha sa kagulaanan sa kinabuhi. Wala ka nag-inusara o kanunay kang giatiman. Muna ang pulong sa Ginoo sa kanunay nagadasig kanato sa Hebrews chapter 13 verse 5. Ingon siya, katong imong gibasa kagaya na ba? Moto ang pulong sa Ginoo. Atong unang basahon sa Hebrews chapter 13 verse 5. Atong basahon sa Amplified Classic. Nindot kay Exxon. Yun siya, let your character or moral dispositions be free from love of money, including greed, avarice, lust, and craving for earthly possessions, and be satisfied with your present circumstances and with what you have. For He, God Himself, has said, I will not in any way fail you, nor give you up, nor leave you without support. I will not in any degree leave you helpless, nor forsake, nor let you down. Relax. My hold on you, assuredly not. Kung imong tan-awon ang Amplified Classic na version sa Biblia igsoon, grabe ka kuan ang Ginoo, ka powerful ang Ginoo igsoon nga nagasaad sa imuha nga dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan. Ang Dios mismo nagaingon atong kanon, dili ko kamo sa bisan unsa nga paagi pakyason o talikdan o biyaan nga walay suporta. Dili ko gayud kamo biyaan nga walay katabang o kalimtan o pasagdan nga matumba. Relax lang. Ako nagahawid kaninyo ug ipaniguro ko kaninyo nga dili gayud ako mupiya kaninyo. Hallelujah. Amen. Inaana atong buhi nga Dios igsoon. Grabe siya ka matinud-anon.
Grabe siya ka mahigugmaon, dili ka ug dili kaniya biyaan o talikdan. Ang pulong sa Dios igsoon, sa sugod pa lang ingon siya, ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kahadlok, kay dili ko kamo pasagdan. Naay mga karakter sa Biblia igsoon nga atong nakita nga tungod sa ilang kakulang sa pagtuo ug pagsalig sa Dios nahitabo to sa ilaha. Munang nagaingon nagadasig ang pulong sa Dios sa ato igsoon nga dili ta magkabalaka. Kay dili gyud ta niya talikdan, dili gyud ta niya biyaan, ubanan ta niya, proteksyonan ta niya, panalanginan ta niya. Even sa mga panghitabo karon sa kalibutan, saligi ang Dios. Ka walay makahilabot sa imo. Walay makadaot sa imo igsoon. Kung moingon sila nga ang COVID-19 is wala pay cure, sa tinud lang igsoon na nay cure. Walay laing cure para sa tanang sakit din sa kalibutan nga giila sa tao nga walay tambal. Si Jesus lang ang cure. Si Jesus lang ang tambal sa tanang igsoon. Ang grasya lang sa Dios. Ug tungod lang sa imong pagtuo, pagsalig sa pulong sa tong buhi nga Dios igsoon. Inana siya ka maayo sa atong kinabuhi. Inana siya ka mahigugmaon. Inana siya ka maamumahon sa imong igsoon. Di pa ka walay balin niya ang tanan. Wala niya gi tan-aw ang iyahang sitwasyon atong naagbitay siya sa cross. Ang iyahang ginatanaw igsoon, ikaw ug ako. Tungod sa iyang dakong gugma nganhi kanato. Amen. Praise God. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong, magampo ta. Amahan na mga langit nun, salamat sa imong pagkamaayo sa matag-usan mo kakinabuhi. Salamat sa imong grasya ug papur asa kanunay imong ginahatag kanamo. Salamat Lord sa imong mga pulong asa kanunay nagadasig kanamo nga dili magkabalaka, dili magkahadlok, kay naa ka nagauban ug magapanalangin. Salamat sa imong makatawhan ka magapanalangin. Katong nga mga pulong dili mo labay nga kawang sa ilang kinabuhi Lord, kun dili mao katoy mahimo nilang gabayan nga makalahutay sila, nagadasig sa ilang kinabuhi sa pagpadayon, sa pagpangalagad nga naa kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name we pray. Amen. Og amen. Og ato ta sa ato ang communion. Praise God. Hallelujah. Atong ibayaw ang pan kaysa atong andam na. Magampo ta sa atong buhi kan Dios, magpasalamat ta. Sa gabi nga gibudihan si Jesus, may kuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gipikas-pikas ug iyahang gihatag sa iyang mga tinun-an. Miingon siya, kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nag-antos alang kaninyo. Sa matag kaon ninyo niini, wahata kini alang sa paghandom kanako. Ginang Jesus, salamat sa imong pagkamaayo sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat Lord sa kahigayunan na usab nga kami makahandom sa imong pag-antos mga sakripisyo dito sa cross alang sa among kaayuhan. That by your stripes we are healed. Naagi sa imong mga labod, kami nangaayo. Bigayon kasi mong pulong, kung unsa ka karon, mausab kami. Karon Ginoong Hesus, nagpuyo ka nga madaugon, mausab kami. Nagpuyo ka nga walay balatian, mausab kami. Bisan unsang klase nga sakit, wala ka. COVID-19, wala ka. TB, unsa pang klase diha, wala ka. So are we in this world. O Lord Jesus, salamat sa imong pagkamaayo. Ikaw ang pangitag pamaagi para sa among kaayuhan. Tungod sa dako nimong gugma nga ni kanamo. Busa karong adlaw, among handumon ang imong gibuhat dito sa cross. Imong giantos ang tanan para sa among kaayuhan. Dalahigon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi, may kuha si Jesus sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini gihatag sa mga tinun-an. Ug mingon siya,
Kini nga kopa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga nagdala sa bag-o nga kubinante, nga walay katapusan. Samtang kamo magainom ni ini, buhata kini, alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat sa imong hamiling nga dugo. Balaan, putli, walay kasaway, limpyo, may mong gihugas sa among mga kasaypanan sa mga kasalanan. Bikan sa among pagkabata, karon ug hangtod sa umaabot, imo ming gipasaylo sa mga kalapasan tungod sa imong dugo nga imong gipaagas dito sa cross alang sa among kaayuhan. Kung nasa imong dugo, Ginoong Hesus, nagpanalaytay ang mga kaayuhan, mga panalangin, kaluwasan. Ug karong adlaw, Lord, among gideclare nga among ma-enjoy kung unsa ang mga kaayuhan nga naa sa imong dugo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, sa kapasayloanan. Salamat sa gugma. Salamat sa tanan, Lord. Bisan unsay mga panghitabo sa kalibutan, walay makadulot ka ng mga balatian, mga bakterya o unsang klase nga sakit nga ikahadlukan sa kalibutan. Tungod kay we are covered by your precious blood. Ngud sa imong dugo, Lord, kami protected. Lord, salamat sa tanan. We honor you. We exalt your name. In Jesus' name we pray. Amen. Let us eat the wine that symbolizes the blood of Jesus. Let us drink. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Salamat sa higayon nga inyong gihatag sa matag usa. Salamat mga igsoon. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Salamat sa tanan nga nagapaminaw. Salamat sa naghatag og higayon. Salamat mga igsoon sa tanan sa inyong walay undang, walay puas nga pagsubaybay sa matag usa kanamo. Ang Dios makig-uban kaninyo. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Salamat Amahan sa imong grasya ug pabor. Salamat sa mga katauhan. Ikaw magapanalangin sa kanunay. Ikaw magalig-on sa kanunay. Ikaw magahatag og kusog sa kanunay. Bisan sa mga problema sa kalibutan, imo silang lig-unon, imo silang lipayon. Salamat Amahan sa imong mga kamot. Mga magabantay kanila. Ang New Covenant in Christ, ikaw magapanalangin sa tanang miyembro sa New Covenant in Christ. Kay Pastor ni Ruth Kiatson uban sa young wife. Kay Sister Yani, Lord, salamat sa imong pagpanalangin. Pagpakig-uban sa ilang mga kinabuhi. Salamat sa grasyag pabor. Salamat sa kaalam o kabalong nga langit ng God. Salamat Ginoong Dios sa tanang mga butang imong pagabuhaton sa among nasod sa Pilipinas, sa among presidente, sa among mayor, sa tanang mga frontliners. Salamat Ginoo sa among mga hinigugma sa kinabuhi, tanan ng mga labuan sa mga ginikanan, mga igsoon sa mga bayaw, sa tanan nagasubaybay niini. Salamat Ginoo sa imong pagbisitag mga panalangin. I declare favor sa ilang mga kinabuhi. I declare protection sa ilang kinabuhi. Salamat Lord sa imong pagabuhaton, God. Lord, we honor you. We exalt your name. Ikaw lang ang angayan ug takos nga mudawat sa mga pagdaig pagpasalamat tungod kay ikaw ang Dios ang angayan ug takos niining tanan. Salamat Lord sa tanan sa imong pagabuhaton. This week I declare favor, I release wisdom, I release protection Lord sa mga katawan. The Lord bless you. The Lord keep you. The Lord's face will shine on you. Wherever you are surrounded with the favor of God, delivered and set free. The Holy Spirit is your great teacher. In Jesus' name we pray. Amen. O amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagpakiguban. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Bye-bye.